Hello guys! Welcome back to our YouTube channel. Oy, sa karon namin padung sa laing panimalay kay manung kami og bingka kay ibaw na mo ting bingka narong panahona kay ugma kalag-kalag na. Mao ni mga nawong sa mga anay og bingka. Ako'y kilaunan! Nungay og bingka. Apa? Naguna-una na magbingka! Bingka number 1. Bingka. Asa imong bingka? Liki kayong bingka gyud. Among bibingka! Mangayon na po, men! Liki agud ana. The bibingka is real! It's real. It's real! Mga naong yun mo bingka, oy. Kapilihan mo, bingka, budbud. Bingka! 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 What? Bingka sila! Bingkang pinaliki. Bingkang way ligi! Bingkang hilaw! Or bingkang sinaga! Huy! Ruglain naman ron, Ben. Takot na goro na, Ben! Saan naman, oh, himbantok, Ben? Nag-init man! Tata, budlong, guro na, Ben. Di na, kunay mo budbud. Magandang dilag, lo. Mga magandang dilag, oh, nanong bingka. Kaingon! Ingon, manong may bingka dito sa laing panimalay. Pag nga sa nato kay murag. Hello guys, nami karon diri sa silihan sa akong nula, nangipo mig sili. Do, mangipo ay oh. City is life! Kauna ko no be? Di ko oy. Tunghang ba? Challenge sa punta! Sige. Hindi man hang? Tabang. Hello. Gani! Hala po mo kumbate. Che! Ah. Ay nang modeling sloyo oh. Sus Ginoo. Ang bunda ka Diyos ka padyas din hido. Hawa ko tanawa. Da. Oh. Mga anindot kayo mga gwapa kayo mga kapaya sama ani ba? Sama ani. Sus. Kading kapayas, kading kapayasa oy. Grabe ka pa yan! Abunda kayo sa kapayas. Dapa puri buyag puri bujag. Puri bujag. Dapa. Ang bahay kubo. Torta mo sa bahay kubo. Mao ni ang sud sa maong padzag. Wow! Mao na siya na portahan. Mao ni ang door padong sa kuan. Unsa na siya oy? Basta. Mao na nay palo-palo. Nay kabo. Naay galon oh. Napoy munting abuhan. Mao ni munting abuhan dire. Apoy inipo nga kapadyas. Og di apoy unsa man ni amo. Kani unsa man ni. Huy na may amo nagkapsud di apoy. Ay mga sibuyas di ana, mga sibuyas kini dire. Mga sibuyas. Og diha kamaisan. Tata, it's so Bunda amazing! sa mais. Mais na. Sa saging! Oh, usa naman po saging oh, napoy saging ni. Kompleto kini nga ning dapita oh. Hamarong saging na oh, nadra sa ubos. Idol ta mo pero makikita mo na. Dagang saging oh, pangpang na di ani guys, ug maligid awat na impas. Pero oh, saging, abunda kayo sa saging. Oh, sa ubos po di ana na dunay mga balanghoy. Adunay ug kani unsingan ani madi kakao. Adunay madi kakao di ani. Unsa pa bay na aduna di ani oy. Tambal! O si tambal oy. Lubi! Oh, adunay lubi. Apan bag-o lang kining nitubo. Oh, murag dugay pagadud kini mamunga. O ni model dire. Daghan tong mga malang mananap di ani oy. Oy, mami! Napoy mani guys. Pero ang manin dapong pakini oh da. Mani ni siya mani. Kana diyan ha. Ang ato ang Ang mais dapong pakaayo. Dugay pakaayo ni murag di padsud ta ka anag ani oh. Na dapong pakaayo. Hug aduna poy sabi mga naa din ni oy. Oo, dangerous naman eh! Uy, pangpang naman di kini din hinda kita oh. Ug di ari aduna poy kamutihan. Oh sus Ginoo kanila kalamian ning kamutihan oh. Oh, kamutihan na diha tanan. Kamuti na yun, guys! Dara oh, kamuti.
Nya ang nakaanindot sa buong kamutihan kay aduna puy mani nga ni unsa na ni tubo. Kani mani ni siya. Kani John. Uy, Ni- pinakakin yun. O aduna puy kapayas nga ni tubo. Na. So abunda kayo ning among bukid diri guys sa Bukol. Di gyud mapas mo o di aduna puy. Kuan. Panabo mangguro ni panabo. Wa ko na sayo panabo kini. Ug kani malang mananap nga maturok gihapon diri sa bukid. Wa mi kailan ni ini busa ilabay kini. Mo sabay ana din hi oy. Basta kani din oh, ha? Mga kabalanghoyan na sa padung dito. Padung dito sa ubos. Muni farm sa kapayasan. Okay. So maoro to karon nga akong ipakigambit kaninjo mga malang tanom o mga prutas nga na diri sa among bukid. Salamat sa pagtan-aw o sunod na po. Babush.